Hey guys, salamat sa subscribes at pag-follow, pag-support sa mga page. Share lang yun og kuan, pirmi. Salamat. Maka-share mo sa among videos na malingaw gyud mo pag-ayo. Ug may stress mo, di gyud maabot og sport. Stress ra, taman, stress ra kay malingaw jud mo. Donglen, ato lingaw-lingaw ni. Donglen. Wala ako asam karon, diha lang ka. Kay nami diri. Donglen, ayaw palabok sa manok kabuktot kay basinyag maalabgan ka ba? Ang itlog niya.